Lihok TV, ang home station ni Congressman Cupcake. Ug sa tanan niyang munakatikang sa maayong lakang. Pagsaulog o paghisgot sa maayong lakang. Lihok Katikang. Maayong adlaw, mga katika. Kini ang Lihok TV. Welcome sa itong programa, Lihok Katikang. Kauban si Katikang Iran Mercado. Ako si Katikang Ray Ramos Hagos. Makikuban kaninyo sa unang edisyon sa Lihok TV. Ang Lihok TV, gipaluyuhan sa nagkalain-laing hugpong nga anaa sa komunidad sa mga kabaranggayan. Diin ang Liga sa Hugpong Katikang kun Lihok Katikang naglihok. Gilangkuban kini sa nagkalain-laing mga sektor sama sa kabatanunan, gender and development, senior citizens, pro-environment groups o mga kababayenan. Ug kung hisgutan ang kababayenan, ang asawa, backbone sa pamilya. Mensahe ni Doc Mimi Uy atol sa pagkahimugso sa Liga sa Hugpong Katikang. Nangulo si Doc Mimi Uy, ang asawa ni Kapitan Joaquin Kikang Cupcake Uy sa mga first ladies, sa mga opisyal sa matag kabarangayan atol sa Liga sa Hugpong Katikang. Gidawat ni Doc Mimi ang hagit nga panguluhan ang kababayenan sa tumong nga mapaminaw, masuta ug matubag ang tanang panghinahanglanon sa mga kababayenan sa matag barangay. Si Doc Mimi, 16 katuig na nga katikang ni Cupcake isip asawa uban sa ilang tulo ka mga anak nga mga lalaki. Sa mensahe ni Doc Mimi, iyang gipadayag nga responsibilidad sa asawa nga mangulo, inspire o mamahimong backbone dili lamang sa iyang pamilya, lakip na sab sa komunidad aron makatabang nga mausab ang kinabuhi sa kadaghanan. Iyang gipasabot nga ang maong hugpong dili self-centered movement, kundi usa ka community-oriented movement, usa ka holistic program, nagsentro sa advokasya sa kababayenan, gender-sensitive, pro-environment ug nakatutok sa kalihukan sa matag barangay. Gipaambit ni Doc Mimi ang iyang tahas isip asawa sa usa ka politisyan nga dunay tulo ka anak nga lalaki nga dili gayud sayon. Kanunay magpailob apan luyo niini sa kinatibuk-an siya malipayon. Iyang gipaambit ang iyang pagka full-time mother, asawa ug isip part-time doctor sulod sa napulo ka tuig nga malahutayon. Matud niya nga bonus na lamang ang iyang pagka-doktor kay labing una ang iyang pagkaasawa ug inahan sa tulo ka mga anak nila ni Cupcake. Diha sa iyang pag-adjust, mao'y gihimo ni Doc Mimi ang pag-double time management, pagpasensya o pagpaubo sa kanunay. Gipasiatab ni Doc Mimi nga daghan siyang nakatunan ni Cupcake sama sa pagkamatarong o pagserbisyo sa publiko. Gipasabot ni Doc Mimi nga mao'y lamas sa magtiayon ang gugma, pasensya ug pagsabot. Dili ipaulbo ang kalayo diha sa panagbingkil nga kung ang kapikas kalayo, ikaw ang tubig. Sa maong hugpong, dunay napili mga opisyal nga mamahimong katikang ni Doc Mimi sa umaabot nga kalihukan sa Liga sa Hugpong Katikang. Pagsaulog o paghisgot sa maayong lakang. Lihok Katikang. Katikang Iran, no? Usa sa Yes, sawa na to. Katikang Ray. Karong panahona, ang pulong nagkanayon, gugma, pasensya o Pagsabot. pagsabot. Isip, labi na kay ubay-ubay sa atong mga viewers, sa atong Lihok TV, sa atong programa ang Lihok Katikang, mamahimo na itong nagaan na itong pagtagad ang tulo ka mga pulong para usab nagaan ta o Mulahutay ang pamilya. kana. Sa imong bahin na Katikang Iran, no? Isip babay, no? Sa imong kaugalingon nga opinion. Ganahan ko sa pulong nga gibuhian ni Doc Mimi. Mhm. Kay naghatag siya og yawe, Mhm. murabag ka ng giya para sa mga magtiayon ba nga ang asawa kung kalayo ang bana, tubig ang asawa. Ibig Okay. sabihin, magpasensya.
Unya, di man nimo kaya magpasensya kung wala kay gugma. So, iyang gi-highlight ang gugma ug ang pagsabot. Nalisod ba kaayo kung ang bana na ikalagot niyang asawa sigig naga bla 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 ang baba. So, Okay. dili gyud magkasinabot. So, ang yawi kuno sa magtiayon, matud pa ni Doc Mimi nga mo'y iyang nahimo nga giya para mulahutay sila ni Cupcake. Mao ang gugma, pagsabot, o of course, ang pagpasensya. So, bukuno na ang yawi, backbone sa matag pamilya. So, muna ang gilaunch katikang Ray sa gihimo nga hugpong sa lihok katikang nga siya ang nangulo sa mga kababayenaan. Usa lamang kana ka sektor. Pero kanang hugpong, gitawag lang siyang hugpong, lain-laing sektor kana. Organisasyon. Yes, nga gitabangan niya si Cupcake tungod kay ang tinguha ni Cupcake mauman ang pagtinabangay sa barangay. So usa sa mga pamaagi sa pagtinabangay sa barangay, nitabang si Doc Mimi ang iyang kapikas nga mamahimong malig-on pagyud ang pagtinabangay sa barangay pinaagi sa lihok katikang. So diya pinasikan sa ilang na sinati no isip magtayon gawas pa nga lugar si Cupcake no naa sa panerbisyo no public servant. So at least nga nahimo silang ehemplo sa mga misalmot sa mong kalihukan diin na natigayon sa milabayng adlaw. Wa tapasayop Enero 25 nga ikaw mismo ang naghatag og pagtagad pinagi sa special coverage no. Yes, oo unya nalingaw ko kay gi-mention magud ni Doc Mimi adto nga time no nga sa kabisi sa iyahang kapikas nga si Cupcake kay lagi dili kuno gid sayon ang mamahimong asawa ka sa politisyan. So iyang yung gi-mention nga kanang dunay mga panahon nga pag-abot, tulog na lang, di ba? Maglambing gamay pero tulog na lang. Naagi diha ang pagsabot, gisabot niya within 16 years. 16 years niya. Doktor ba siya? Doktor siya. Pero nahimo lang niya kuno nga kana bitawng part-time ang pagka-doktor kay nahimong full-time ang iyang pagka-inahan o pagka-asawa. So niining mga butaga rasabtan nato nga pinasikan sa Palugar Initiative sa kapikas ni Cupcake no nahimong magmarasigon ang iyang kapikas no gawas lugar nga isip doktora no doktora unya ang iyang kapikas si Cupcake kung ato madumduman nahimong actually nahimong barangay kagawad nahimong kapitan kani iya pagkapitan karon ang iya naman pag babalik no gawas nga nahimo siyang isip BC Bayor no sa ato sa Cagayan dungagan pagid ako na most outstanding vice mayor nationwide sa iyang pagka-vice mayor. Sa kuha na siya. Nakanawat siya og pasidungog sa... Tungod sa iyang maayo nga pagserbisyo, isip pa BC mayor. Then, humanala, nibalik siya diri sa kaning Carmen, then, nahimo siya nga atong kapitan. So, imagine sa iyang mga experience. No, mo hinungdan nga, tutok gyud kay niya ang mga problema sa barangay. That's why, gwapo kaayo paminawon nga sila nga mag-asawa, sila nga magtiayon katikang Ray, ang nagkasinabot gyud para sa pagtinabangay sa barangay. Gwapo kaayo paminawon sa magtiayon ba nga pareha bitaw sila tinguha Ray nga katikang Ray nga matabangan ang kadaghanan unya gisugdan niya sa kababayenan. Syempre isip usa ka babae nga siya asawa, nagi uban pod sa uban pang kababayenan no nga ipagawas ang i-empower ang mga kababayenaan. Importante gina nga i-empower nato no ang mga kababayenaan kung asa sila nahimutang sa matag usa nila ka pamilya. Balikon ako na istorya ko naman kanina nga mamahimong ang usa ka pamilya magmadasigon susama nining gihimo no sa kapikas ni Cupcake no nga si Dr. Mimi Uy. Ug unta panabinan sa mga kababayan nila binan adtong nakasaksi mitambong sa maong kalihukan sa mong sektor. Yes, and kanang take note
taas kay capacity ang asawa ni Cupcake gumikan kay doktor iyang papa, Mhm. doktor iyang mama, no? Do ni taliwan na una ang iyang nga amahan, pero Mm. napagyapon ang iyang inahan nga doktor gihapon, Mhm. na sila kaugulingong Hospital. ospital. Oo. Oo, ni doktor pod si Doc Mimi, Mm. no? Gwapo kay nga combination and a politician. Mm. Pero do sa iyang kapasidad Mm. within 16 years nahimo lang na niyang part-time, Mm. full-time mother, full-time nga asawa ni Mm. Cupcake. Now karon, Mm. nakita niya nga dunay panginahanglan na gumikan kay kanang challenging kaayo Mm. ang gibuhat karon ni Cupcake ang pagtinabangay sa barangay nga nagkinahanglan na gyud og kaparis ang iyahang asawa mismo si Doc Mimi. So Mm. gwapo kay nga kalihukan nga malakip siya sa hugpong sa Lihok Katikang. So, hopefully, sa musunod nga mga adlaw, baya pa man o tagaan usab og pagtaga-taga ang panahon ni Doc Mimi Uy, ang uban pang mga sektor o sikta sa atong katilingban para pod nga ang tanan kung mahimo magbadasigon diya sa pag-serbisyo, ilabi na diya mismo silang kaugalingon nga pamilya o mamahimo nilang gabayan, no, ngadto sa pagserbisyo sa komunidad o dinhi sa atong dakbayan sa Cagayan de Oro, Katikang Iran. Yes, Katikang Ray. Unya, isa pa, ako lang i-mention, no, importante kaayo. Ang pinakanindot gyud nga nahitabo didto, no, nga dili kini huna-huna lang sa o panglantaw nga iya lang, no, self-centered, kundi movement di siya nga naglangkob sa komunidad. So ang nahitabo sa kadtong gihimo nga hugpong, no, sa kababayen-an, gipangutana ang tanan nga mga nitambong nga mga kababayen-an. Ilabi na kasagara ato mga first ladies sa mga Okay. politicians. Gipangutana, unsa man gyud ang problema sa inyong lugar, sa inyong barangay? Unsay Dunay problema? Consultation. Yes, and collaboration of solutions. Unsay maayo nga solusyon? So nakita dayon didto. Okay. Nabutang gid na sulat dito amo day ni ang mga problema sa matag barangay. So paspas kay ang pag-address sa problema, Oo. di ba? Kay nasulat, na-recognize nga kailangan day ang livelihood, kailangan di ay nga ma-aware ang mga kababainhan unsay angay o unsay problema nga na didto para sa mga kabataan, then ma-consolidate, Okay. mapangitaag solusyon. So gwapo siya nga mga pamaagi, no, nga collaborative nga ang mga kababayan makita po nga na-empower Empower. uban sa mga bana. Kunya mainganyo sila nga mag suporta or mag cooperate Yes. na ngadto sa ignunta nangulo sa mao nga hugpong susama ni Dr. Mimi Uy, ang kapikas ni Cupcake, no, atong umabot Congressman Cupcake, no, sa una distrito sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. Yes. So hopefully nga ang pagtinabangay sa barangay ma-realize gyud kay first time ni nga nahitabo, no, diri sa atoa nga ang usa ka congressman naglantaw sa panginahanglanon sa matag kabarangayan nga ang matutukan gyud ang katungtingog sa tagsa-tagsa kanato kay ang barangay small na siya nga Unit. gobyerno, Gobyerno, small unit, no, sa gobyerno nga direkta maka-cooperate o maka-communicate ngadto sa mga katawhan sa matag barangay. Imagine kung mahinayon kining pagtinabangay sa barangay. Kung nagkinahanglan kag tambal, di ka na maadto sa layo, nara sa imong tungod. Kaya i-empower na ang matag barangay. Mauna ang dadon unya ni Cupcake didto sa Kongreso. Nga mamahimo dayon niya nga kauban, mahimo niya nga katikang mao si Doc Mimi. Sa estado Katikang Iran, Yes. sa duruha ka magtiayo, no, kang Doktora Mimi Uy, no, ang kapikas ni Congressman Cupcake, no, walay imposible nga mga matang sa serbisyo nga dili maitunol ngadto sa ato ang mga general public, no, sa constituent, labi na din sa dili lang first district Cagayan de Oro kundi sa entero Dakbayan sa Cagayan de Oro. Kay baliko nato nag-iskot ang doktora mismo ang kapikas ni Congressman Cupcake nag-manage sa ilang kaugalingon nga hospital, Yes. although sa ilang pamilya kini panagyan silang pamilya, but makita ta mga kaigsunan kita mismo katawhan lugar angay og matarong gayud nga mosanong ta diha lugar sa ilahang pagpakatakos nga mo serbisyo sila kanato kay nakita ginato kung unsa ang ilahang kapasidad or kakayahan kay gano man diha nagsumikad mismo ang panirbisyo sa duha ka magtiayon.
napabarong nila ilang kaugalingon nga pamilya, ug nakita po nato kung asa sila gikan nga prominente nga pamilya. Yes, Mm. ang pamilya ni Cupcake gikan pa sa iyang amahan, sa iyang inahan, Mm. nanerbisyo na. Ang iyang amahan mao gihapon Mm. gikan sa pagkasuna leader, ha suna leader gyud. Mm. Until imong kagawad, kapitan, nahimong mayor nato, hangtod niya ni saka pag gyud karon mayor nato unya iyang buhat ang pagserbisyo gyapon sa katawhan. Kadang iyang People's Day uban pa no. So Mm. diliwat gyud. Pila ang anak nga naglantaw sa iyang amahan. So mura pag kadang ni ang buhat sa amahan ni kunsad pud niya ba kay mo Mm. maikit ang pirmi. Kumbaga katikang era na batasan nila ang Yes. pagpanerbisyo gani Mm. sa dili pagpandaot usa si ang ginikana ni Congressman Cupcake no si Mayor Larix Uy makita nato nga ikaw makabisita silang panimalay Oo. susama ang ilang pagtratar sa usa ka miyembro sa pamilya mato ka sa ilang panimalay kung buntag papamahawon ka Yano kaayo. udto papaniudtuhon ka unsa diya basta kay dunay mo internet kanimo Mo abi-abi. mo abi-abi Mm. oo labi na karon kay Oo. kung isgutan nato ang City Hall di ba Yes. makita nato ang Oo. matang sa panerbisyo sa amahan ni Congressman Cupcake. Wa pa gid napura ni suroy pa gid sa matag kabaranggayan. So Mm. ang ilang programa makamasa gyud. Ilang programa touching lives. Ang ilang programa direkta gyud mabati sa mga katawhan no nga makaingon ta nga not a project pero ang ilahang gihimo not a project nga kanang ginaputang pasabot infrastruktura kanang mga o gayon nila nga unsa man ni komisyon ganun na priority pero nakita na ko sila ilang priority is ang tao gyud no ang tao gyud nga unsay yangungo sa tao unsay problema sa tao ilahang paningkamutan nga matabangan so mura pag makaingon ka nga kung sa uban ni dili man ni nila priority siguro Oo. Pero diba pero sila priority nila gyud ang direkta pagtabang sa tao nga kanang di maghisgot og unsa ba in return pero with tungod kay regards padayon. pero with regards sa infrastruktura no gigahinan gyud po nila sila Yes. gigahinan gyud po nila katikang Iran kay lagi may tag infrastructure project na sulba diya ang katumang kaigsunan nato nga under or unemployment. Yes, nakahanay na daan. Ang nakalahi lang bali, ang ako ipasabot, nakalahi nga programa nga nakita nato is priority gid nila ang tao. Mura bag kaning infrastructure project, kaning mga proyekto nga kanang naandan na daan sa ila. Murag not a question anymore. O makita sad nato mismo ang kaning building diri sa kaning barangay ni dako na naibag-o, dako kaig kalainan. Unya nakita nato ang paspas nga kalambuan sa Carmen. Katikang Iran masabtanta makita ta ang tinuod nga matang silang panerbisyo no ni Congressman Cupcake nga mamahimong kanabang hamugaway ang matag pamilya dinhi sa atong dakbayan sa Cagayan de Oro. Yes. Mga katikang o katikang Iran ut nato sabton nga dugang pa sa mga lauman sa atong mga katikang atong iskutanan atong programa dinhi sa Lihok TV. Mga katikang, salamat sa inyong mga comments diri sa FB page ni Cupcake. Among tukion sa sunod nga edisyon ang inyong mga huna-huna. Kami nang hinaot nga inyo kaming ubanan sa sunod namo nga edisyon sa Lihok Katikang. Daghan salamat. Mabuhay ang Lihok Katikang. Pagsaulog ug paghisgot sa maayong lakang. Lihok Katikang. Unsa man atong tumong ngano naata dinhi tanan because we truly believe and understand na kita tanan dako kaayo ta na instrumento sa kalambuan sa atong komunidad.
atong role as women, we are the foundation of countless aspects of family life. So as wife of Kapitan Kikang Kapkikoy of Barangay Carmen, I have come to understand the true meaning of leadership. Dili lang kini mao na to make decisions or leading projects, but kita atong role is to touch many lives. Na mo lang gid po ni akong kabiliban ni Kapkik kay he is very mature enough. He knows to handle his problems. Never gina niya idala yang problema sa balay. So hinumdumi ninyo na ang komunidad mulambo gyud basta lig-on ang atong pamilya. Together, we start building our barangay na strong and more empowered community o unta isulong gid nato ang pagtinabangay sa barangay. Kini ang Lihok TV, ang home station ni Congressman Kapkik. Ug sa tanan niyang munakatikang sa maayong lakang. Ang barangay nga ligon, pundasyon sa kusog na sudnon. Isulong ang pagtinabangay sa barangay. Si Congressman Kapkik, mao ang nagdala sa mensahe sa pagtinabangay. Gikan kaniya nagsumikad ang pag-aghat sa matag usa na makighilambigit sa pag-umol sa diwa sa pagtinabangay. Pinaagi sa paghimog mga lakang diha sa gagmayng komunidad sa barangay. Isip prime mover kung ang pangunang tigpalihok siya giila nakatikang sa maayong lakang ug ang tanan nga mutubag sa iyang panawagan maisulong ang pagtinabangay sa barangay mahimo usab na iyang mga katikang. Ang pagtinabangay usa ka lig-on nga pamaagi nga makabot ang bisan unsang matang sa kalambuan diha sa komunidad, diha lamang sa pagtinabangay, makaplagan ang tiunay og malongtaron na kalambuan, ginamit ang gahom sa matagsakop sa komunidad nga nagtanyag sa ilang panahon, abilidad ug kasing-kasing alang sa katumanan sa nasabutang mga tinguha ug tumong. Aron magpabilin ang tiunay ug malongtaron nga mga maayong lakang, mahinungdanon ang pagtino sa kalidad ug kalig-on niini. Gikinahanglan na ang mga maayong lakang bunga sa pakiglambigit sa matagsakop sa hugpong kon collaborative sangputanan sa usa ka malangkubong proseso kon inclusive ug naglantaw nga padayong mulungtad ang nahimong lakang kon accountability-oriented. Hinuptan ang gahom sa pagtilabangay. Ang mga gagmayng hugpong diha sa barangay makahimo og mga maayong lakang alang sa pagsulbad sa mga problema kon resolution, pag-ila og mga mas maayong pamaagi kon innovation, pagpalig-on sa mga maayong gawi kon strengthening of best practices o pagpaamgo sa kamahinungdanon sa matag-usa kon empowerment. Ang resolution, innovation, strengthening of best practices ug empowerment kon RISE maoy giya sa pagtino sa mga maayong lakang nga angay paghimuon sa matag hugpong. Kini ang Lihok TV, ang home station ni Congressman Kapkik. Ug sa tanan niyang munakatikang sa maayong lakang. Sa tibuok Pilipinas, way gidungog nga malampusong syudad o lungsod nga wa magbaton og lig-ong pamunuan sa matag barangay.
Ang mataglakang nga nagdalag kaayuhan sa barangay nagkinahanglag igong kadasig ug kusog gikan sa komunidad nga nagkahiusa sa ilang mga tinguha alang sa kalambuan. Ug kining tanan makabot lamang pinaagi sa mga namunuan sa barangay nga magauban sa katawhan sa mataglakang ngadto sa kaugmaran. Ang kalampusan sa syudad, sa barangay magsumikad. Step up to positive action. Cupcake, Kapitan Kikang, katikang sa maayong lakang. Kitang tanan nangandoy og kalambuan, ginamit ang tawhanong abilidad, daghang kaayuhan ang mahimong matagamtaman sa katawhan. Apan ang tiunay nga tawhanong kalambuan kung authentic human development makabut lamang kung kini magsumikad sa lokal na komunidad diin ang matag-usa giaghat nga makiglambigit sa paghimog mga lakang paingon sa kalambuan. Ingon niini kabililhon ang tingog sa barangay diin ang singgit alang sa kalambuan gipaminaw sa namunuan. Ang kalambuan sa lungsod, sa barangay magsugod. Step up to positive action. Cupcake, Kapitan Kikang, katikang sa maayong lakang. Ang kabatanunan maoy atong paglaom. Nakasapnay sa ilang mga kamot ang kaugmaon nga tanan natong gihandom. Ang pagmatuto sa kabatanunan magikan lamang sa usa ka maamumahon nga komunidad diin sila mahulma nga mga responsableng lungsuranon ug kini matuman lamang ubos sa usa ka mahimsog nga barangay. Ang barangay nga ligon, pundasyon sa kusog na sudnon. Step up to positive action. Cupcake, Kapitan Kikang, katikang sa maayong lakang. Hinuptan sa matag Pilipino ang gahom sa pagpalambo sa Pilipinas. Taliwa nga kita nagkatag sa tibuok arkipelago, adunay hiniusang kusog nga nagbugkos kanatong tanan. Ang maong hiniusang kusog nagagikan sa matag barangay nga maoy tinuddan sa panaghugpong ug panaghiusa nga maoy magsilbing dalan ngadto sa kabulahanan sa tanan. Ang pagtubo sa nasud Pilipinon, mag-agad sa barangay nga mabungahon. Step up to positive action. Cupcake, Kapitan Kikang, katikang sa maayong lakang. Kini ang Lihok TV, ang home station ni Congressman Cupcake. Ug sa tanan niyang munakatikang sa maayong lakang. Nagtubo ug gimatuto sa pagpangalagad ug pagtabang sa uban, nakulit sa iyang kasing-kasing ang tumong nga ipahinungod ang kaugalingon alang sa kabulahanan sa komunidad. Hambin ang kadasig ug kainit sa pangandoy nga malusad sa barangay ang subsidiarity kun ang pag-ila sa gahum sa pagtinabangay sa matag usa diha sa panimuyong lokal. Makusganon niyang gisugdan ang pagpaamgo sa katawhan sa ilang hinuptang kusog nga mupatuman og positive action kun ang mga maayong lakang alang sa kabulahanan sa tanan. Ang barangay nga ligon, pundasyon sa kusog na sudnon.
Mao kini ang miaghat kang Kapitan Kikang sa paglusad sa iyang misyon nga isulong ang pagtinabangay sa barangay. Pagtinabangay! Pagtinabangay! Dakong tinguha ni Cupcake nga ang tanan mamahimong katikang sa maayong lakang. Cupcake! Kapitan Kikang! Katikang sa maayong lakang! Ug aron mapaambit niya kining maong tinguha sa tibuok henerasyon sa nasud Pilipinon, usa ka nagdilaab nga panglantaw ni Cupcake nga mapalig-on ang bayanan sa gahom sa barangay ug nga iyang dad-on sa kamara ang tingog sa komunidad diin ang tanang kalambuan nagsumikad. Mga katikang, Cupcake sa Kongreso, tinabangay sa pag-asenso. Kini ang Lihok TV, ang home station ni Congressman Cupcake. Ug sa tanan niyang nunakatikang sa maayong lakang.